What's up everyone? This is your boy here, Luwin Tamparong. Welcome to the channel. Welcome to my channel. Karong adlaw atong hisgutan how I'm planning to retire at the age of 45. Ni binisaya ni. So, yun na. Background lang na ko no, I am a public school teacher in here in somewhere in Misamis Occidental. So, I am planning to retire early with a passive income or another income, stream of income gawas sa akong sweldo pagka maestro. Um, we all know that in the Philippines, taas kayo ang inflation rate. Gani karon nga tuig 3% o di wa ko masayo 3% or 3 to 4 5% ang inflation rate nga ni sa Pilipinas kay tungod sa COVID dayon assuming nga walay COVID 3% ang standard nga inflation rate, assuming karon mapalit kag saging tag gis sunod tuig ang palit nimo sa gis nga saging balik gis nga saging gamay na lang, so inana ang epekto sa inflation rate compared sa imong sweldo. Nagstagnant imong sweldo, ang mga paliliton mahal gihapon kaayo, so mao na siya ang inflation rate. Kung mag-save pud ka og kwarta nga sa bangko, gamay ra pud kaayo siya og interest nga imuhang gi-save dito, so gansir gihapon ka. So as a teacher no, noble man kay ni atong profession, so manginahanglan ta og extra income para makaginhawa ta sa atong panginabuhi. So karong adlaw akong i-share sa inyo ang akong mga plano nga gi-execute na ako nang gi-execute gyud na execute na nako. So that maka-retire ko og early. So number one nga technique nga akong ginahimo is be frugal. Unsa man ang frugal? Og sa Binisaya pa na siya pagtinihik. So as you can see, kani akong balay diri gamay kay ni siya. Ako rang usa ka puyo dire dayon gamay ra kay ko gasto kay akong tubig sa ulan, dayon naman po'y suba sa likod. So ang mga pang CR, pangkaligo, kuan na jud kaayo, tipid kaayo, di ko gasto og tubig, wala koy gastos tubig. Sa kuryente gamay ra pud ko gasto sa kuryente kay ref na ko gamay man. So ingon na be frugal dayon, wala ko gapalit og bag-o nga motor, second hand ang akong motor. Dayon gamay kaayo akong balay, ang budget sa akong balay nara sa mga around 70,000 ning balay nako. So dili ko gastador kay kung frugal ka, gamay ka gasto, maga-save ka og ayo. So mao na ang akong gi-execute na, be frugal. So ikaduha is ang akong ginabuhat, akong gi-execute, namalit ko og real estate property. So tulo ka luti ang akong gipalit no. Tulo ka tagsa-tagsa nga kuan, ang isa 500 square meter, ang isa 200 square meter mo ni akong gibalayan karon. Dayon ang isa na ay 120 square meter dito ra pud sa unahan. So in the long run ako na siyang ibaligya aron maka-gain ko og capital appreciation. So kay hard assets man na siya, ang real estate nagkamahal, dili na siya nagkabarato. So ingon na dayon ang akong isa ka lote po dito katong 500 square meter akong giparintahan, gipabutangan ako og kanang gulay. So kung naa siya kuan, hindi siya kabayad, mga ilang pug ko og gulay, so nakasave ko sa ako ang pagkaon sa ingon ana. Then next, ang kanang real estate property manggod pwede nimo na siya i-flip. So mora gihapon na siya maka-gain kag capital appreciation. So ang ikatulo nako nga ginabuhat no nga akong execute gyud karon ang pag-kuan sa pag-invest sa stock market. So ang stock market is very nice kana kung nakabalo ka kay ngano maka-gain ka og capital appreciation sa imong stock, sa imong share nga gipalit. At the same time maghawid maka-get ka og dividends in the long run. Kay ang stock market, akong shares karon nga gi-acquire is naghatag man ako og quarterly nga dividend, which includes real estate, commodities, dayon power. Paghatag kog example sa stock nga akong gipalit karon, mao ang Double Dragon Properties.
involves real estate na siya, then naghatag na siya og dividend kada tulo ka bulan. So overall, kung magpadayon lang gihapon ko og invest sa stock market ngadto 10 years, magkadako ang akong income stream og pwede na ko mo retire pohon. Kay ngano, ang stock market kung di ka mao mo business, pag stock market na lang kay hassle free, mag-study na lang ka sa fundamental analysis sa mga PE ratio niya. So yun na lang guys, kung namoy natun-an sa ako ang video karon, please comment, like, then subscribe to my channel. Daghang salamat, bye bye.